Sa makausapa, nag-una na usab ang isla sa Sugbo, isip labing nindot nga isla sa tibuok Asya. Matud pa sa usa ka New York-based International Travelers magazine nga Condé Nast Traveler. Nakadaog ang Cebu Island sa Reader's Choice Awards sa tuig 2020 sa tanang mga travel destinations sa tibuok Asya sa survey nga gipahigayon sa Condé Nast Traveler magazine. Ang mao nga resulta sa survey nga mogawa sa ilang November issue na timing gayod sa paningkamot ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ablihan pagbalik ang turismo ug mga tourism activities sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Aron mabuhi pagbalik ang ekonomiya sa matag lungsod nga nagsalig sa maong industriya. Ang Condé Nast Traveler magazine, usa ka international publication nga naka-base sa One World Trade Center sa New York City. Aduna usab sila buhatan sa London. Nakakuha si Tourism Regional Director Shalimar Tamano og advance nga kopya sa maong magazine sa November issue. Og iyang nakita nga nag-una gayud sa listahan sa tibuok Asya ang isla sa Cebu. Gisundan kini sa Sri Lanka ug ang ikatulo mao ang usa sa mga isla sa nasod nga Thailand. Apan, wala usab magpauwahi kay sud gyud sa banga ang isla sa Palawan, Siargao ug Boracay nga nagsunod sa ikaupat, ikalima ug ikaunom nga pwesto. Ika-33 anyos na kini nga survey nga gihimo sa maong mga travel magazine. Apan mao kini ang labing unang higayon nga gihimo nilang matag rehiyon ang ranking sa survey. Ang mga rehiyon mao ang Asia, Australia, and South Pacific region, Caribbean and Atlantic region, Europe, North America, ug sa tibuok kalibutan. Ang Cebu Island nakakuha og 95.83% nga botos sa maong survey. Ang maong magazine adunay kapin 18 million nga subscribers sa tibuok kalibutan ug kapin 400 million nga digital followers sa internet. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.